karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa adlaw. Sir Hans, kangit-ngit ka din imong kwarto. Gawas, Ayesa! Gawas! Ako nang pasigawan ng suga. Sir Hans? Hubog ka? Gawas na, Ayesa! Noon sa naman taon ka, sir? Nga nang may balik naman sa ganang inom-inom. O sa naman sa'y problema ni mo? Gawas na! Samtang magkapugong pa ko sa akong kaugalingon. Gawas! Gali ka mo gawas kung gali ka mo kaon, Sir Hans. Gahi kag oda. Naana sa taini. Gahi na sad kog o. Wala kitay o nga humok, sir. Pag nga ng suga, Tumagaon na ako. Ngayon naghubog-hubog naman sad ka. wa kay labot kun mo inom ko, Ayesa. May labot ko, sir. Kay kita rang duha din sabay. Kung doon ay mahitabo ni mo, ako'y mahasol. Gawas na lagi! Gawas! Dili ko magawas. Kay ba sila si masoda ng utok ni mo? O si man, gimingaw na sa kanikala? Gawas na. Di lagi ko magawas. Bahala nagbukbukon ko ni mo. Unsa man, sir? Wala ka na chance ka makamove on ka ni Kara? Grabe lang sa nimong gugma, uy. Mamugos man ka. Bisan patay na. Imo mang buhion. Ilom na! Ayaw ko pa hiloma. Bahala ka diha basta magyaw-yaw ko dire. Sobra naman imo pagpangutan sa kamatayo ni Kara. Hangtod gud karon. Mo nang mahagad kag pakasal nako. Unya, mudangot na yung kasbino kung may kagulanan. Kanang tao nga mo inom kung doon ay problema, mo ni mga tao nga dili makabang mo ampo. Gawas na, be. Dili, sir. Pasultihaon ako gamay last na lang. Ilom! Dili ko makigminyo og taong palahubog. Wala, kakuyaw pa na akong baba. Kaisog pa na ako karon. Patay na ko ini. Kung magawa si Sir Hans ron. Nahilo man sa suwid. Ay, salamat. Salamat ka mo gawa sa Sir Hans. Anan ko sa sofa mag-atang niya, eh. Kay kuyo ko na, mulakaw na unya, nakainom ra ba? Anhin na lang ko sa gawa sa sala matog. Oh, si Kent ang nanawag. Ang ano nanawag naman sa gisiya. Bahala na. Dili lagit ko mo tubag niya. Anong dili mo kung matapag ko na isa? Gusto naman daw ko nga magkapati siyang tingog. Sa iyang katawa. Ay. Ligaw kay mi din sa rooftop si Ayesa. Pulos katawa ra ang among mahimo din eh. Di ba, Sayundra? Isura sa na eh. Ayesa! Uy, hala. Patay. Mitingog na sa si Mr. Lonely. Ikaw rin bang bangdi, ha? Haper yun tayong dua. Pero... Dili na kita mabalik ang among kamalipayo ni Ayesa. Kay miniyo na ko. Ay, salamat din taon nga. Wa naman nawag si Kent. Lord, mahappy na lang unta si Kent sa kami niyoon. Please, Lord. Oh, si Claire man eh. Hello, Ma'am Claire? Unsa man, Ayesa? Imo na gilumay si Kent? Ma'am Claire, nag-away na sad mo?
Unsa naman si problema ninyo, ma'am? Kisa may akong awayon dire. Nga di man siya matug sa among kwarto. Ha? Asa man di matuog si Kent? Tuwan sa siya sa rooftop. Unsa? Nganong tuwa mo siya sa rooftop matog? Bugnaw ko no dito kasi diri sa among kwarto ay asa. Oh, ato na lang sa di ka matuog sa rooftop, ma'am. Tuwa may folding bed sa akong higdaanan. O sabay kibuhat di mo sa akong bana ay asa. Ma'am Claire, wine taon kay gibuhat, ma'am, uy. Wala ba ni Sir Hans din, ha? Ikari bahala ni mong bana. Pero maglikay lagi siya na ako. Ma'am Claire, mahimo ba? Ayaw na lang ko giapilan yung problema ni Sir Kent. Gawas na ko, ana. Pero nahibaw ko nga ikaw ang nakaingon ining tanan. Ma'am Claire, Ayaw nagipakita ni Kent, ha? oh. Noon sa maris, Ma'am Claire. Ako magyapoy mga problema bahin ni Kent. Mingaw pa man ang ako mga agawon. Pastilan, asam ka kutob ang kaminyoon ining Sir Kent ug Ma'am Claire. Oy, Nasaan? oh, ay, sir. Nakaluto na ka? Kaon na mo? Muna og kaon. Ngano muna magkakaon, Kent? Nagmat na ka? Magduga na tagaon. Mga ano namin ang. Ay, oh, sir. Kent, sa man ka? Ganahan gid ka nga adto na lang ka sa rooftop pagtulganan, ha? Claire, ni ata sa kananan. Dili ta maglalis. Dili ka ganahang reklamuhan ka, pero imo sa kong palaguton. Wati ka palaguta. Ganahanan yung ko sa rooftop. Ayaw ko hatagi ang rason na, Kent. Kay baw ko naglikay ka na ako. Wa lagi. Say wa. Klaro ana a. Claire, gusto na. May ikot ng aso, no? Nga! Mamdag na anas ng ason. May nunang mahibaw siya sa imong gibuhat na ako. Unsa man gyud akong gibuhat, ha? Igor mo kong natuog sa rooftop. Magsige di gihapon sila glalis si Kent o Ma'am Claire, ma. Oo, oy. Saan nga dili man gud matog si Sir Kent sa ilang kwarto? Nasap? Oo, lagi. Ampot mo sa ining Sir Kent. Oy, ganahan magyud siya sa rooftop. Oh, mag-ulian na day si Kent? Oo, mupauli naman siya. Oh, pero mausap lagi. Dili matog silang kwarto. Pagatambagila na si Kent, ma. Aw mo ba akong gibuhat? Ako mang sige ganing tambag nga dawaton na lang nga si Ma'am Claire na gyud ang iyang asawa. Pero dili man magtingog. Nya, kumusta naman sandang usa na to kaagawon diha? Hembot sa ni Sir Hans mo, uy. Lahi mo sa siya sakit. Di masabot. Karon gani. Bibalik ni sig inom. Aw, may nakahasol tingalis siyang hunahuna. Tingali. Ayaw na lang nagsupak-supak ka aron dili ka mapasakitan. Ma, babay una, ma. Murag, migawas na si ang kwarto sa Sir Hans. Kape ka, sir? Okay. Dili ka magkape. Ibalibad balay ko? Tuod, no? Silence means yes man di ay. Sige, magkutaw ko. Unsa man? Gunahuna mo na ba ang akong gisulti nimo? Ang bahin sa Sir Hans. Nga magpakasal ka na ako? Wa gid ka magkomedya, Sir Hans? Dili ko mahisgot ini sa kaduhang higayon. Kung nagkomedya pa ko. Mura man lagi gisapot ng naong nimo. Magpakasal ba ka na ako? O di? Oo, og dili ang akong tubag. Unsay o og dili? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!